Unsa kaha ang posibleng mahitabo kung ang vaksin masayop ug himo ug maturok sa tao? Mahimo ba kaning zombie? Kung mahimo makining hayop? Inyong nakita diha sa atong video nga gihimo. Ang vaksin maigo sa tao, murag hubog, murag zombie nga dili katuohan. Apan kaning tanan hinimo lang sa huna-huna sa walay hinungdan. Unsa kaha ang plano sa manag amigo? Maluwas ba kini ang ilang mga amigo? Aniya na sila ang tulo nga fighter diha sa Kandaway. Nagpadulong, nangita ug tambal aron maayo ang ilang mga amigo nga nahimong zombie. Makahimo na ba sila og vaksin o matakdan pud sila sa pagkahimo og zombie? At ani ninyo ang mga video nga moabot. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell aron updated ka sa mga latest video nilang i-upload. Kani sila ang Kandaway Viners. Thank you for watching. Bye bye. Yo, what's up? Muna ang sugod sa ato ang zombie apocalypse sa Kandaway Viners. So tara, let's go. Oh no! Kaway ba nga? Na ako may zombie dito. Sa Facebook ako nakitaan. Oh, Kandaway. Na may mga tao diha. Tawon ta. Matay ba kung sa dagway nakatinuod ang zombie dagway? Ako po kabantay nga. Oh, kita naman ako sa Facebook, bud. Ay, mayroon ba? Oh, ano may pagkatana ba? Kuhan ba ka na? Nagtawag ka na. Nakita na ko sa Facebook ba nga? Na ako na zombie diri sa... Abay na yung mga tao diha, bay. Mutana ta, bay? Ay, bay, pwede mangutana, bay? Ako'y nakitaan sa Facebook nga yung zombie din sa Kandaway. Pero wala pa man may nakakitaan ng zombie na. Malagi, unsa dagway na klase? Tunood ba dagway na? Matay, kita ka tong Facebook ba? Batay, kita agog ko. Matay, tinuod ba dagway to? Tinood na ba? Kita ka. Unsa dagway, pero nakabasa ko na Facebook mo ng mga tabang ninyo kay bulungon ba? Tara, magbulong ta. Tara, boy room. Ano sila bay? Ay, sabi bay, kanta nga itong ubulong. Putang ina mo, ginagawa mo. Asa sila ng birds? Nagdian na nato sila. Natantay na itong ubol-ubol nila ato ron. Lagi. Alay nga itong buhaton ani. Pangitaon na to sila. Aron magika na to kay kuyaw nagmatantang ang ilang ubol-ubol. Tara, akong balikan. Tara. Sige.
Mas kilit. Ulit, nanti ka ulit. Ali. Putang ina mo, ginagawa mo. Masig natantang na itong bulong na ito ay. Agad na. Ay, nagpadulang na ang zombie. Ay, nakita na. Nakita na bay. Kita na ang zombie bay. Putang ina mo, ginagawa mo. Unsa kahi may tabo, maluwas ba nila ang ilang amigo? At ang laing sumpay ng atong sugilanon, Zombie Apocalypse.